Okay, mayong adlaw kanatong tanan. Ako si Marinel Cabanero. Unya bag-o nako ning YouTube channel. So mao ning primero nako ang video karon. Unya like ani, unya subscribe, dayon share ini. So akong topic dinhi is Bible, no? About sa Bible. So dili ko magwali kun dili mag-study lang, no, about sa lesson sa Bible. So dili ni wali kun dili study ni siya. So mo nang paminawan ni hangtod mahuman kay naghantang makuha nga mga pagtulunan ini. So ako na yung gituyo nga paghimo video kay tungod karon sa panahon nga dunay pandemic, no, masayon mag-share sa pulong sa Ginoo dinhi sa online. So karon mga higala, mga viewers, no, kung naminaw mo karon, ang akong unang topic, no, dinhi kaning gitawag og kapanahonan sa Biblia, o sa English pa gitawag lang dispensation, no? Bible dispensation. So atong masabtan nga ang Bible doon na ni siya 66 ka libro sa Bible. So ang Biblia adunay 66 ka libro. Nya 39 niya na ang Old Testament. Dayon 27 ni ana ang Bag-ong Testament. So ang Biblia, mga higala, gisulat ni siya para sa tao. Pero dili, ingon na rin, ang Biblia gisulat alang sa tao, pero dili tanang sinulat sa Biblia para sa tanang tao. So akong tuyo dinhi is unsaon nato pagbahin-bahin ang Bible nga masabtan nato ba kung asa na ta nga part karon nga atong sundon. So karon mao ni siya ang linya nga iguan ako ang Bible. So kung mao ni siya ang Genesis dinhi, unya dinhi sa katapusan mao ni siya ang Revelation, or sa Bisaya pa pinadayag. So, ang Bible, kani siya, di ba ang Bible, doon ay duha ka kuan. Muna siya ang Bible, Genesis, makita ba? Paingon sa Revelation niya, gibahin ni siya. Gitawag na siya og Old Testament, unya New Testament. So, daan ko nung nga tugon, unya, dinhi pun sa pika side ang bag-ong tugon. So mo nang importante nga ayuhan na to bahin-bahin ang pulong sa Ginoo. Example, ingon ang Ginoo nga si Adan gibawalan siya sa Ginoo sa pagkaon sa usa ka bunga sa kahoy, no? Nga dili pakaon sa Ginoo. But pasabot nga dirito nga time si Adan nga gibawalan sa Ginoo. Dili mo pasabot nga kita karon gibawalan na pud sa Ginoo nga dili to ipakaon ang usa ka bunga sa kahoy, kay dili naman to atong panahon. Unya ikaduhang example, si Noah. Si Noah gisugo sa Ginoo nga kaning maghimo og arka kay dunay lunop. Alimpan niyo, no? Dunay lunop, pero karon wala na ta sugua sa Ginoo nga maghimo tag arka kay dunay lunop. Nga ikatuloy example ni ana si Abraham. Si Abraham gisugo sa Ginoo nga iyang ihalat ang iyang anak nga si Isaac. Pero karon wala na to sugua sa Ginoo nga ihalat nato atong anak, no? So mo na nga importante kayo nga maayo nato pag bahin-bahin ang pulong sa Ginoo. So mo nang daghan kaayong mga relihiyon karon tungod kay wala maayo pagsabot ang Biblia. So unsa kuno ang Biblia? Unsa ang Biblia?
Number one, ang Biblia gitawag na siya og unsa man, historical. Ang Biblia gitawag siya historical. So ang Biblia historical mga higala. Unsa man ang historical? Sugilanon sa unang panahon, no? Ang Bible na may naghisgot sa paghimo sa kalibutan. Ang Bible naghisgot unsay nga dunay Dios. Ang Bible na naghisgot sa unsay nahitabo sa unang panahon. Wala na ilaing pinakalibro sa kalibutan sama sa Biblia. Unya, ikaduha ang Biblia unsa man? Ang Biblia gitawag siya og prophetical. Prophetical. Unsa man ang prophetical? But pasabot prophecy, no? Ang Biblia naghisgot na siya nga prophecy na siya, nagtagna sa umalabot nga panahon, no? Ang Biblia naghisgot na siya unsay mahitabo sa umalabot nga panahon. Ikatulo, ang Biblia gitawag og doctrinal. So, ato ning reason gamay dire. Ibalhin dinhi dapat Genesis Genesis. Nya ikatulo gitawag siya og doctrinal ang Biblia. Doktrina. Ay, doktrinal ang Biblia. Sa manang doktrina, mga pagtulunan, no? Mga pagtulunan nga dinhi tungod aning mga pagtulunan karon dinhi na mugna ang daghang kaayong relihiyon sa kalibutan tungod niining doktrina. So karon dunay duha ka division ang Bible mga higala. Number one, ang dunay duha ka pinaka-basic nga division ang Bible. Gitawag siya Old Testament unya New Testament. Nagsugod ang Old Testament gikan sa Genesis unya matapos ni siya dinhi kang Jesus Christ. Muna siya pinaka-basic yun. Kung masabtan na to ang basic sa Bible na dili na ta malibog. Ikaduha, ang New Testament. So Old Testament, Genesis paingon sa Malakay. O niya, ingon rin, ang Matthew, paingon sa Revelation, bag-ong testamento. Unsa nang bag-o og daang testamento? Kung pasabot nga, ang daan nga kasabutan. Muna'y Old Testament. O niya karon bag-o nga kasabutan. Sa daang kasabutan, nga ang tao kinahanglan musunod sa palaod ni Moses. Pero ang bag-ong kasabutan, kinahanglan na nga ang tao mutuo kang Jesus Christ. So, mo na siya yung bag-ong kasabutan. Kaya ingon ang Bible nga, ang bag-ong kasabutan, magsukad sa kamatayon ni Kristo. So, Jesus Christ nalansang sa cross, dinhi nga time. Human siya gilansang, mo na siya ang gitawag og New Testament. Bag-ong kasabutan, before ni Christ, gitawag na siya Old Testament. Nga ang tao, kinahanglan, musunod sa balaod diining ni Moses. Bag-ong kasabutan nga ang tao saman mutuo kang Jesus Christ. Mo na say ba ingon ang Hebrehanon nga ang bag-o kuno ang New Testament magsugod sa kamatayon ni Jesus Christ. So bag-o na. Karon may igsoon. Hinumduman nato nga ang Mateo, okay, do na siya, di ba ang Mateo sa pagkasulat sa Bible is New Testament man. Pero hinumduman nato ang Mateo nya Mark dayon Luke dayon John, hinumduman na to nga under paghapon na sa Old Testament. Nga naman, kay Jesus Christ namatay siya human katapusan aning mga libro ha. O niya, kung imo sabton, kini nga libro is ang mga tao nga nabuhay din pati si Jesus Christ under siya sa balaod sa unang panahon. So ang Mateo, Mark, Luke ug John, kung imo sabton, under gihapon siya sa daan nga kasabutan, Old Testament. Kay Jesus Christ namatay man sa katumoy ni ining mga libro ha. Nga pagkamatay niya, nagsugod din ang libro sa buhat, ang Book of Acts. Book of Acts din ang mga sinulat ni Apostol Pablo. So, pangutana, asa man ta nga part karon, Brad, sa libro nga atong sundon karon. Example ha, asa ba ta angay mo part? Sundon ba nato dinhi nga time?
o dinhi nga time, o dinhi nga time, o dinhi nga time, o dinhi nga time. Ingon dinhi. Nag-ingon sa Christ, example, ingon ang Mateo Kapitulo 5, versikulo 30. Kung ang imong kamot nga tuo, maoy hinungdan sa imong pagpakasala, mutla na. Ingon pagin siya sa Mateo 9:43. Kung ang imong tiil mo'y hinungdan nga makasala ka, putla na. Ingon siya sa Mateo 9:47. Kung ang imong mata maoy hinungdan nga makasala ka, lugita na, kay mas maayo pa nga makasulod sa gingharian sa Dios nga o saray mata, o saray tiil, o saray kamot, kaysa itambog ang tibuok nimong lawas sa inferno. Karon ang pangutana mga higala, mahimo nimo nang suldon? Kaya ba nimo nang buhaton? Nga kung ang imong mata, ang imong tiil, imong kamot mo'y hinungdan sa pagkasala, imo nang putlon. Walay makahimo na to ni ana. Ngano man, kay kanang gisulti kang Jesus Christ dinhi sa Mateo, Mark, Luke ug John, naghisgot siya dinhi sa panahon sa kasakitan. Wala siya maghisgot dinhi nga area. Naghisgot siya dinhi ani nga time. So sabot nga dili tanang gisulat sa Bible para nato. Dunay part sa Biblia nga maoy atong pinakadoktrina karon mga higala. Muna nga importante kayo nga maayo na tong pagkabahin-bahin ang pulong sa Ginoo. Ingon ang ikaduhang Timoteo Kapitulo 2 versikulo 15. Ibig sabihin, study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. So, kinahanglan ko no maayong pagkabahin-bahin ang pulong sa Ginoo. So, bot pasabot ang pagdaan nga tugon para na siya sa asaman sa mga Hudiyo. Pagbag-ong tugon para sa Christian. Okay. Hudiyo ka, Old Testament. Bagong tugon, Christian ka. So, karon ato ning tagsaon mga higala, no? Tagsaon na to ni. Ay atong masabtan pa kayo kung unsa gi ang sakto ginato nga doktrina. Number 1, atong isgutan may igsoon mga higala, kaning gitawag og innocence, no? Innocence. Dinhi gitawag na siya og atong butang ng ana, no? Innocence. So, ano spelling sa innocence? Okay. Innocence. Ano nga tayo, Migala? Inosente pa ang tao. No, si Adan ug Siba, inosente pa. Sa wala pa sila kahibalo kung sa maayo kung sa dautan, sa wala pa sila kasala. Ingon ang Genesis chapter 2 verse 7 hangtod sa 9. O giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta. O gihuypan niya sa mga buho sa iyang ilong, sa iyang ginhawa sa iyang ilong sa ginhawa sa kinabuhi, ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Verse number 8. Og si Jehova nga Dios nagbuhat og nga usa ka tanaman sa silangan sa Eden, og gibutang niya dito ang tao nga iyang giumol. Og nagpaturok si Jehova nga Dios gikan sa yuta sa tanaman nga kahoy nga makapahimuot sa igtatan-aw og maayo nga kalanon. Og ang kahoy usab nga sa kinabuhi diha sa taliwala sa tanaman, og ang kahoy sa pag-ila sa maayo og dautan. So dunay kahoy, no? Dunay kahoy sa kinabuhi, nga dunay ang kahoy sa pag-ila sa maayo og sa dautan. Ingon ang Genesis chapter 2 verse 15. O gikuha ni Jehova nga Dios ang tao, o gibutang siya sa tanaman sa Eden, aron kini iyang atimanon og bantayan. Og si Jehova nga Dios nagsugo sa mga tao nga nagaingon, makakaon ka sa tanang kahoy sa tanaman. Verse 17. Apan sa kahoy sa pag-ila sa maayo og dautan, dili ka magkaon niini,
kay sa adlaw nga mukaon kan ini mamatay kagayon. So dunay sugo sa Ginoo, usa ka sugo sa Ginoo. Okay, dunay kahoy diha. Ayaw kanang usa ka kahoy diha, ayaw nagkan-a ang bunga ni ana. So pero direkta nga istorya mga higala sa atong kay balo naman ta nga istorya no nga si Iba mikaon unya gitagaan po na sa Adan, Adan mikaon pod. So ang sa nitabo nahulog sila sa sala. So karon usaray sugo ani nga time sa panahon sa innocence, usaray sugo sa Ginoo nila. Number 1 na siya. Usaray sugo sa Ginoo. Karon napakyas sila. Dire sa panahon unya dinhi sa palaod ni Moses dire nga side, pila ka gatos ang sugo. Samtang dinhi usa ka sugo napakyas sila. Dinhi perti daghanang sugo ni Moses. Karon unsay resulta sa ilang pagkapakyas? Mikaon sila unya. Unsay ingon ng Bible nga og sa diha nga mukaon mo ni ana mamatay gayud kamo. Ang pangutana, namatay ba sila diha-diha sa diha nga mikaon si Adan ug si Iba? Wala. Ngano man kay ni edad pa man si Adan og 900 years old. 900 years na si Iba maupon, no? So ano man na? Unsa man di ay namatay nila? Ang ilang relasyon sa Dios mao'y namatay. Sa una, sa wala pa sila makasala, glorified body sila, ang ilang lawas dili mamatay. Ang ilang kalag dunay Holy Spirit. Sa diha nga nakasala sila mga higala, ang Holy Spirit mibulag nila. So, wala na Holy Spirit. Unya ang ilang lawas nga unta dili mamatay, doon na kamatayon. Niida din sila 900 years, pero namatay gihapon sila. Karon, ang Holy Spirit mibulag nila, ang ilang kalag wala na Holy Spirit. Mao na naguba ang kaliwa ang relasyon sa Dios og ni Adan og ni Iba. Karon, kitang mga tao kay kaliwat man tang Adan, tanan nga nahimong mga kaliwat ni Adan, wala na tay Holy Spirit. Nahibulag ta ang atong relasyon sa Dios. Karon, mao na siya purpose ni Jesus Christ nga ibalik niya ang Holy Spirit nga natangtang sa panahon ni Adan ug Iba, pinaagi sa iyang kamatayon dito sa cross. Mo nang uso kay karon ang pangalan mo sa man, born again. Aba dumog mo na may gala, born again, di ba? Popular kay na nga term na terminology. Born again. Nga naman, ipa Christ imong mangkunan, ingon nga personal nimong nga manluluwas. Mao na purpose sa Ginoo. Karon, padayon ta mga higala. Dinhi nakasala sa Adan, si Iba, unya ang bitin nga magtitintal po nila, unsa may hitabo nila? Duna sila'y hukom sa Ginoo, yukman sila sa Ginoo. Unsa may hukom? Okay, mo ni judgment nila. Una kang Iba, asa bitin di ay. So, una, sabitin. Unsa may hukom sa Ginoo sabitin? Ingon ang Genesis chapter 3 verse 14. Og si Jehova nga Dios nag-ingon sabitin, tungod kay ikaw nagbuhat nini, tinunglo ikaw labi pa kay sa tanaman sa mga kahayupan. Og labaw sa tanan nga mga mananap sa kapatagan sa imong tiyan magakamang ka. Og magakaon ikaw sa abog sa tanan nga adlaw sa imong kinabuhi. So sinitabo sa bitin, ang imis magsauna siguro sa wala pa kasala sila, siguro ang bitin magbalakaw, magbarog. Karon, ang suman, magkamang na siya ang iyang tibok lawas, naghigda sa abog, muna tunglo sa Ginoo, sa bitin. O sa may tunglo karon ni Iba. Ingon, ang verse number 16. Nag-ingon siya sabay, pagadaghanon ko sa hilabihan gayod ang imong saman, mga kasakit o ang imong mga pagpanamkon o sa kasakit, pagpanamkon, pagpanganak o sa may kasakit ikaw magapanganak o mga anak o ang imong tinguha mao ang pagpangandoy sa imong bana o siya magabuot zaman kanimo. Usa kuno siya manganak daghan kayo mga kasakit. So kanang pagpanganak sa babay
karon hinoon makagawas ka na nga tunglo kay uban kay naman na may hisaryan, no? Wala na may sakit. Kana nang pag-anesthesia. Pero mao kinay tunglo sa bay, no? Sakit kayo mga anak. Unya kaduha, daghan kuno kayong mga kasakitan ng babae. Kabantay ka sa babae nga grabe na ka mudi. Ang babae mo ay pinakasaputon kayo nga tao, no? Lalaki, bili kayo ang babae yun, no? Mapikil ka may, saputon na yun ang babae. So, mo na yung mga tunglo. Kung sa may sunod nga tunglo, kaning verse 17, tunglo ni Adan. Si Adan gitunglo. Tinunglo ang yuta. Tungod nimo ug ang mga tanom, daghan kaayo nga mga sakit. Og miingon siya kang Adan, tungod kay gipatalinghugan mo ang tingog sa imong asawa, og nagakaon ka sa kahoy nga gisugo ko kanimo sa baingon dili ka magkaon ini, tinunglo ang yuta tungod kanimo. Pinaagi sa kahago, magakaon ka ini sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. So kitunglo si Adan, ang tunglo ni Adan, kinahanglan maghago ka, kinahanglan magtrabaho ka, pinaagi sa imong singot, makakaon ka o ang imong pamilya. Tungod di mo Adan, tinunglo ang yuta, tanaw ang yuta karon, tinunglo. Tanaw ang mga tanong, daghan kayo mga sakit, mga hayop, mga tao, daghan kayo mga sakit, karon na tungod sa sala nga nabuhat ni Adan ug ni Iba. Karon mga higala, mao toy hukom nila. So, ani nga time inosente ang tao, no? Unya, ato to sa ikaduha ang gitawag og conscience. Ato sa gitawag og conscience. Or sa Bisaya pa nato na konsensya. Ani konsensya mga higala, ang mga anak na ni siya ni Adan, mga anak na ni Adan, no? Ani nga time wala pay balaod ni Moses. So, makahibalo lang ang tao unsay maayo og daotan pinaagi sa iyang konsensya, no? Paniyo da? Makahibalo lang ang tao pinaagi sa kaning maayo og daotan pinaagi sa konsensya. Apan ani nga tayo mga higala, no, grabe na kadautan sa mga tao ni ining panahon na. Ingon ang Genesis chapter 6, verse 5 hangtod sa 7. Og nakita ni Hiyuba ang pagkadautan sa tao sa yuta. Dako, og nga ang tanan sa pagpalandong sa mga unahuna sa iyang kasing-kasing. Lunlun mga kadautan lamang gihapon. O kini nakapabasol kang Hiyuba nga gibuhat niyang tao sa yuta, o nakapasubo kini sa iyang saman kasing-kasing. So, unsay nahitabo niini mga higala? Konsensya ani nga time ang mga tao grabe sab kadautan. O nya unsay nahitabo? Gilaglag ni Hiyuba ang tao, pinaagi sa saman, pinaagi sa lunop, no? Pinaagi sa lunop. Si Noah ug ang iyang pamilya mauray na luwas ato nga time. So gisugo si Noah nga magbuhat og arka kay ingon na Ginoo kay laglago na kuno ang kalibutan. Paghimo arka nya dala yung pamilya dayon laglago na ko ang kalibutan pinagi sa tubig. So dunay 8 ka kalag nga naluwas aning time mga higala. So dinhi mao na ni ang mga anak ni Ham, ang anak ni Noah, no? Si Ham, di ba dunay 3 ka anak si Noah? Si Ham, si Shem, og si Japet. Si Ham, mo ni siya ang sumala sa pagtuon, mo ni ang mga black people, no? Black people, mo ni siya ang Africa, mo ni sila. Dayon, ang Shem, dinhi kagikan ang kaliwat ni Israel. Hudiyo, mga Arab nation, Asian, mo ni mga brown people. Unya, ikatulo ang kaning gitawag si Japet. Si Japet, mga higala, mo ni ang kaliwat sa mga white people, no? Gikan sa Europe, Amerika, mo ni silang mga puti ni sila. So, ang nahitabo, gilaglag ni Hiyuba. So, mo ni siya nga hukom sa Ginoo nila, no? Nga, primero, katong gitunglo, dahil kaman, gilaglag, pinagi sa lunok. Pinagi sa lunok. Karon, ikatulo mga higala kaning gitawag og human government. So human government.
Ato sa ikatulo, kan ikatulo gitawag siya og human atong irison sa ni gamay. Tawhanon nga panggobyerno. Human government, no? Ani nga time, mga anak na ni siya ni Noah. Primero anak to ni Adan, di ba anak ni Noah. Kani siya, mo ni siya ang anak ni dinhi ni gawas ang pangalan ni Nimrod. So si Nimrod gitawag siya sa Ginoo the mighty hunter before God. Usa kuno kang manggiitan nga mga ngayam diha sa Ginoo. So si Nimrod the mighty hunter before God. Nimrod mo ika-13 kakaliwatan gikan ni Adan, no? Unya kung atong basahon sa Genesis chapter 10 verse 1 to 10, diha nimo makita no unsa ang kinabuhi ni Nimrod. Unya, diha pon sa Genesis chapter 11 verse 1 to 9, nagtukod siya og kaning gitawag og Tower of Babel. Kay ang gusto ko ni Nimrod, ang iyang mga tao nga magtukod sila og building nga taas kayo nga abto nila ang langit. Kay gusto nila nga labuan siro nila ang Dios. Unya nakita sa Ginoo nga uy, kini si Nimrod mula ba man ka dinako kay nagtukod man siya og tower hinoon. So unsay kon sa Ginoo nga dili siya pwede. Kinahanglan nga ako ni siyang adtuon tani suminaog ang Dios. Unya, unsa may hitabo? Ingon si Nimrod sige magtukod ta, tower. Ingon ni Dios, okay. Ato ning hulogawo, kaning karabang term nga usbo na to ang ilang sinultian. So dinhi kato nga time so wala pa si Nimrod magtukod sa Tower of Babel, usara kuno sinultian sa tibuok kalibutan. Human ana minaog ang Ginoo kasi okay ato ning gilahugay sa Dios ang ilang mga sinultian. So diha nagagikan ang daghan kaayong mga sinultian. Diha nang gawas ang English, diha nang gawas ang Arabic, diha nang gawas ang Tagalog, mga Spanish nga mga sinultian, mga Hindo, mga Greek, unya kitang mga Bisaya, no? Diha ni nang gawas. Tungod aning Nimrod, no? Human government, naghimo sila. Karon unsa may gikuan sila sa Ginoo kaning gihukom sila sa Ginoo, di ba? Gihukman sila sa Ginoo gihapon nga language, confusion of language, no? Ato ning kaning monoy hukom sa Dios nila ni ani nga time. So karon adto ta sa sunod, number 1, number 2 man ni siya conscience, na ikatulo man ni siya. Adto ta sa ikaupat mga higala. Karon ang ikaupat, itawag ni siya og family. Okay, family. Family, saan ang family? Dinhi migawas ang pinaka-ilado nga tao sa Bible. Kinsa man na? Si Abraham. Okay? Si Abraham, doon ay anak. Anak niya si Isaac. Primero anak niya si Ismael. Pero ang asawa ay ang mama to mao ang Egyptian. Karon ang anak din niya ni Sarah, ingon din sa Bible si Isaac. Okay, Isaac. Dayon kisama may ang anak ni Isaac kisaman si Jacob. Okay, gala. Paminaw kayo ha. Jacob, kisama ni si Jacob mao ang Israel. Okay. Si Abraham. Okay. Dayon nanganak sa Isaac, dayon si Isaac nanganak ka Jacob, ingon ang Dios, okay, Jacob, ikaw ang ilisdan na ko ang iyong pangalan. Ang imong pangalan karon dili na Jacob, kundi unsa man? Israel. So karon kung makita nimong Israel karon sa Middle East, mao na ang kaliwat ni Abraham. Ang Israel mao na siya ang iyang mga katawhan. Mao na karon dunay gubat karon sa Israel og Palestino. Karon unsa may gisulti sa Dios nila? Ingon ni sa Abraham gisaaran sa Dios atong pasahon sa Genesis chapter 17. Ang Genesis chapter 17 mga higala, dinhi na ito makita kung
kinsa man kitag iya sa yuta kanang gigubatan karon, no? Kang sa Israel ba gina o sa mga Palestino ba gina? Ingon ang chapter 17 verse 5 to 8. Ingon din, gisaad sa Dios ang yuta sa Kanaan, no? Hindi. Og ang imong ngalan dili na pangalan nga Abram, kundi si Abraham ang imong ngalan. Kay ikaw gibuhat kong amahan sa daghan sa mga nasod. Og ikaw pagadaghanon ko sa hilabihan gayud. Og magabuhat ako og mga nasod gikan kanimo. Mga hari magagikan kanimo. Og pagatukuron ko ang akong pakigsaad. So dunay saad ang Dios nila sa taliwala nako og kanimo. Og sa imong kaliwat. So dunay gisaad sa Dios ni Abraham. Og sa kaliwat niya, kisam ng kaliwat, Isaak. O niya, og sa imong kaliwat, sa ulahin nimo, ngadto sa ilang mga kaliwatan, sa usa ka pagsaan nga dayon, aron ako mahimo nga Dios nimo, og sa imong kaliwatan, sa ulahin nimo. Og ihatag ko kanimo sa imong kaliwatan, sa ulahin nimo, ang yuta, bataya, ang yuta nga imong pagalangyawan, ang tibuok nga yuta sa Kanaan. Punay saad sa Diyos mga higala, nga ang yuta sa Kanaan, nga kalakarong gigirahan nila, kiningon ng mga Palestino, nga amo man yung yuta, ningon ang mga Israel dili, oy, wala ka na sayon sa Bible, nga gihatag ni sa among Diyos, sa among papa nga si Abraham. O niya, ingon din sa imong pagalangyawan sa tibuok yuta sa Kanaan, aron mahimong panulundon nga dayon. Unsa kuno? Panulundon nga dayon. Og ako mao ang mahimo nga ilang Dios. Okay, parayon ta. Verse 19. Og mitubag ang Dios. Dili apan si Sarah nga imong asawa manganak siya usa ka anak nga lalaki nga pagahingalan siya ngalan Isaak. Okay. Si Abraham nanganak kang Isaak. Ingon ang Ginoo. Og pagatukuron ko. Masay pagatukuron niya. O sa ngalang Isaac, o pagatukuron ko ang akong pakigsaad kaniya. So sa pakigsaad nga dayon alang sa iyang kaliwatan nga ulay niya. Si Abraham gisaaran nga si Isaac magapanunod sa yuta sa Kanaan. So karon apunta na si Jacob. Ingon ang verse. Ingon ang Genesis chapter 28 verse number 10. Og si Jacob mipahawa sa Beersheba, og miadto padulong sa Haran, og mipahulay siya sa usa ka dapit, og mipabilin siya dito sa libog nga gabi, kay misalok na ang adlaw, og mikuha siya usa ka mga bato ni adtong dapita, nga iyang giunlan og mihigda siya sa pagtulog ni adtong dapita. Verse number 12. Og nagdamgo siya og aniya karon. May usa ka hagdana nga nagatindog sa yuta og ang iyang tumoy miabot sa langit og ani karon ang mga manulunda sa Dios nga nagasaka o nakanaog niini. Verse 13. Og ani karon si Hiyuba nagatindog sa ibabaw niini og mingon siya, ako mao si Hiyuba, ang Dios ni Abraham. Okay, matay Dios ni Abraham nga imong amahan og Dios ni Isaak. Kining yuta nga imong gihigdaan karon sa matong yuta sa Kanaan. Kini igahatag ko kanimo og sa imong saman kaliwatan. Verse number 13. Og ang imong kaliwatan mahimong sama sa abog sa yuta og mukaila sa pagdaghan sa silangan og sa amihanan og kapagatan. Og kanimo og sa imong kaliwatan padalanginan ang tanang mga kayutaan kabanayan sa yuta. Higala si Abraham, Isaac, Jacob, duro yuta sa Kanaan, gisaan sa Dios nila. Kanaan, gipuy-an sa mga Palestino. Okay, Palestine. Karon ang Palestine, ingon sila nga kaninyo ta diha, amo gina. Ingon ang mga Israel dili oy. Basa ang Bible namo, wala pa mo gisaad na sa Dios namo. Amo gina. Una nga hantod karon kung makasabot ka sa Bible mga gala, ang yuta sa Israel, ang Kanaan, ila gina sa Israel. Kay ingon nga Ginoo, kanay nga saad, ang kanang yuta sa Kanaan, nagipuy-an ninyo karon, kana inyuhan ang yuta sa walay katapusan. Imagine ni mo na mga higala, walay katapusan. Pero, unsa may nahitabo nila? Ang nahitabo, si Abraham, si Isaac, si Israel, dito na sa Haran, kay milangyaw siya,
Nya pagpauli niya nagdala siyang mga asawa. Karon unsa may hukom sa Ginoo nila? Ang hukom nila sa Ginoo mga igsoon, mga higala, ang iusa siyang asawa si Rebecca gadala og kanabang larawan ba siyang papa. So mga anak sa mga Israel, mga Jacob, nahimo silang idolatry, no? Nag-worship sila og idol worship. So gihukman sila sa Ginoo. Karon unsa gihukom sila sa Ginoo? Okay, adto mo kay Egypt. Papa, layason ta mo si dinhi aning yuta sa Kanaan. Padtuon ta mo og Egypt, pinaagi ni Joseph. So niadto sila og Egypt. Karon 400 years sila mga higala. 400 years sila dito sa Egypt, naulipon sila sa Egypt. Nahimo silang slave sa mga Ehiptohanon, gihimo silang ulipon dito sa Egypt. So, dunay 400 years sila dito sa Ehipto. So, maunay hukom sa Ginoo nila. Karon, human niya na, okay, nagtawag na po ang Diyos o usa ka tawo. Kini nga tawo, gitawag ni siya o kasamaan. Okay, naluoy ang Diyos sa mga Hudiyo, Israel nga to sa Egypt, 400 years. Okay, ingon siya, okay, Moses. Gitawag niya si Moses. Di ba, ilando kay si Moses? Si Moses gitawag niya kay ang mga kaning kaliwat ni Jacob, Israel, yung mga lulo, yung mga kaning kaliwatan na bilanggo man sa Egypt. So ingon siya, Moses, tawgon ta ka kay naluoy kay ko sa akong mga katawhan da nga tuwa sa Egypt. Sige. Gusto kong kaning kuanon ta ka. Karon dinhi migawas ang unsa man balaod. Si Moses dunay balaod mga higala. Gihatag sa Ginoo nila. Ang balaod ni Moses ingon din sa Exodus chapter 3 verse number 10 nga makita nimo nga si Moses mo'y gitagaan sa balaod. Karon pangutana, pila man ka balaod ni Moses? Igala, dili ra kay ang balaod ni Moses, 10 commandments. Dili ra na. Gisulti sa Exodus chapter 20. Daghan kayong balaod nga gisugo sa Dios ni Moses, no? Kanang 10 commandments, unya dunay gitawag kanang moral law, kanabang balaod sa pagpatay, balaod sa pagpangawat, kanang nga mga balaod ba? Dayon dunay gitawag og social law, kanang balaod sa kamtangan, kanang kaminyoon o kanang balaod sa divorce. Unya dunay gitawag og dietary law, balaod sa pagkaon, no? Unsay angay kaunon, unsay angay dili kaunon. Unya dunay gitawag balaod sa pista. Dunay fiesta sa Passover, dunay fiesta sa Tabernacle, dunay fiesta sa unleavened bread. Unya dunay gitawag og balaod sa offering. Unsa man nga balaod? Kanabang sin offering, burnt offering, uban pa, no? Unya, doon na po yung gitawag og balaod sa templo. Bawal musulod ang mga hintil, no? Doon ay mga balaod niya na. Punta na karon mga higala. Apil bata ana nga balaod. Maunay, dinhin na siya nga time, no? Number 3, number 4, number 5. Ani nga time, doon ay balaod ni Moses. So karon ang pangutana ni ana mga higala. Apil bata ani nga balaod ni Moses karon. Kaning balaod ni Moses, no? Okay, example niya na doon natin ingon ang Leviticus kapitulo 26 ato lang taon na. Leviticus kapitulo 26 47. Kini mao ang kabalauran og mga tulumanon og kasuguan nga gitukod ni Jehova sa taliwala niya og sa mga anak sa Israel dito sa bukid sa Sinai. Pinaagi kang Moses. Sa kuno, sugo ni Jehova taliwala niya og sa mga anak ni Israel. Karon, pangutana, anak bata ni Israel. Dili, nga naman, kita mga hintil man ta. Ang tao sa Bible mga higala, doon ay duha ka tao, no? Primero, Hudiyo ka, kung dili ka Hudiyo, hintil ka. Basta dili ka kaliwat ni Jacob,
Gitawag ka og hintil ka. Gitawag ta sa unang nga time nga mga taong nga walay Dios. Karon sa pagkahimo nimong Christian dinhi nga side, dili na ka hintil. Kung dili mo ng Bible nga Christian na ka. So doon na tulo ka tao. Hudiyo, unya hintil, unya Christian. Ang member ano nga Christian mga higala, maabot ba ta ani nga karno nga pagtulunan? So ani sa focus sa balaod ni Moses. Example niya na ingon din eh. Dunay 10 commandments. Okay, bantay. Dayon, thou shall not, di ba? Ingon din eh, usa sa balaod ni Moses kani bugat kini nga balaod. Ingon din eh, bantay ang adlaw nga igpapahulay. Unsa man ang adlaw nga igpapahulay? Adlaw na sa nga kapito, adlaw. Unsa man ang adlaw nga kapito? Adlaw nga Sabado. Karon, anang adlaw mga higala, dunay ordinansa. Dili na kay ni gusulti na kay daghan pa nga mga sunod nga mga verse ana nga naghisgot unsay angay buhaton sa adlaw nga igpahulay. Sample niya na. Sa adlaw nga Sabado, dili ka mo gawas imong balay. Sa adlaw nga Sabado, dili ka mo himo bisan unsa nga trabaho. Dili ka maghalin, dili ka manugway sa imong mga hayop, unya dili ka mangahoy. Bisan kinsa nga masakpan, nga maghimo, nga musupak ining adlaw nga igpapahulay, pagapatyon gayon siya. Karon na pangutana. Mahimo na to ni. Mingon ka nga, nagbantay mi sa adlaw nga gapahulay. Unya, imo nang sundon nga kung dunay nasimpyat, kung dunay nagtrabaho, dunay nagawa sa balay sa adlaw nga gapahulay, imo nang patyon. Walay makahimo ni ana. Ano man? Kinsa may makahimo ni ana? Hurot ang tanan nga nagbantay sa adlaw nga gapahulay. Ano man? Kay grabe ni siya nga balaod mga higala. Ikaduha, kaning balaod nila sa murder, no? Unsa man ang murder kaning patay ba? Palitan, makapatay ka. Unsa may balaod ni Moses sa panahon? Ang balaod, once nga makapatay ka, patyon pod ka, pinaagi sa bato. Unya karon imo na sundon. Dili nimo na masunod. Karon, sunod ka pala example. Kung ikaw doon na ka igsuon nga lalaki, okay ako, doon na ka igsuon lalaki panalitan. Unya namatay ko, ang akong asawa kinahanglan nga pangasawon sa manghod nako nga lalaki. Kay balaod na sa mga Hudiyo. Karon ato nang isunod karon. Dili nato na masunod. Karon sunod kaning balaod sa yuta. Kung dunay kamtangan ang mong ginikanan, ang kamagulangan nga anak nga lalaki ni kamatay sa imong ginikanan, makadawat siya og double porsyon. Panalitan doon na si anak na pulo ka buok. Unya mamatay ang ginikanan, ang katong kamagulangan nga lalaki, doble ang iyahang madawat nga bahin ato mapanunod sa ginikanan. Ano man na, balaod na sa mga Hudiyo. Karon, imo nang gisunod, ato nang gisunod, wala ta ka sunod niya na higala. Karon, balaod sa pagkaon. Okay, balaod sa pagkaon. Kinahanglan, ang balaod sa pagkaon, nga ang dugo, mag-ihaw kag baboy o sa kaning mga baka o hayop, kinalan ang dugo ana ipatulo gini mo na kay bawal dako kay nang sala sa mga Hudiyo nga dunay dugo nga sa gamay king dugo nga imong apilon nimo na sa luto. Amo na balaod na. Bawal gamiton ang plato. Bawal gamiton ang kutsara, tinidor, kutsilyo kung kining mga gamita gigamit na ni nga gigamit niya sa pagluto ba, palitan luto kag baboy nya imong gihiwa nga kutsilyo ato, bawal na to gamiton sa mga Hudiyo kay ano man usa na sila ka dako nga atraso sala atubangan sa Dios. Karon, wayon ka dili ka mukaon og baboy, alimango kay bawal na. Maduang restaurant. Karon kanang mga plato nga imong ikan-an dia, mga baso, mga kutsara. Kanang kutsilyo nga gihiwa ana, gihiwa man ang baboy. Unya, kanang plato nga imong ikan-an kay nag-order ka og manok. Unya, atong so wala pa kani kaon, nagikaon una nimo katong plato, giserban mo tong baboy. Ingon ang Bible nga kanang mga butanga bawal na. Kay bisan kinsa nga mohimo ni ana na nahisupak o nakasala siya atubangan sa Dios. Unya igala do na pagpalaod sa fiesta, no, do na palaod sa Passover, matag tuig nga ginahimo na sa mga Hudiyo. Nya do na palaod sa tabernakulo, do na badaod sa unleavened bread. Nya do na pagpalaod sa offering, no? Karon kanang sin offering. Sa balaod dito, igala,
kung once nga makasala ka, kinahanglan doon na kita og sin offering. Nga muadto ka sa priest, high priest, magdala ka og hayop. Unyang hayop, kinahanglan patyo na siya dito, unyang dugo, yang iulat sa altaran para mapasaylo ang imuhang mga sala. Unyang karon ang pangutana, ato ba nang gibuhat karon? Wala na. Karon, unsa may nahitabo? Ingon ang Bible, tinunglo. Ingon ang Galatia 3:10. Atong basa ng Galatia 3:10. Kay ang tanan nga anaa sa mga buhat sa kasuguan, ana ilalom sa pagtunglo. Kay nahasulat na tinunglo ang tanan nga dili magapadayon sa tanan nga mga butang nga naisulat sa basahon sa kasuguan aron sa pagbuhat nila. So karon ingon ka nagsunod ka sa balaod ni Moses, unya wala nimo nasunod tanan, tinunglo ka kinahanglan perfect. Walay usa nga imo si piato ni ana. Tunta na kinsabay makasunod niya wala. So tinunglo ta. Mao na nga kaning balaod ni Moses, dili ni siya para ato mga higala. Ang balaod ni Moses, para ni siya sa mga Hudiyo, para ni siya sa mga anak ni Abraham. Kaya nga ang Bible nga, kini para ninyo ni. Kaya kamo mga Hudiyo mo, kung hintil, mga tao nga wala na apil ni dili ka labot ni ini. Karon mga higala, kung sinitabo, tungod, kay ang mga kaliwatan sa Israel wala makatuman sa mga balaod ni Moses. Unsa nahitabo? Gitawag sila og Israel dispersed. Unsa kuno? Nagkatibulaag sila. Ang mga Hudiyo gipahawa sa yuta sa Kanaan. Gipaadto sila sa laing mga nasod mo, naabot og Germany, naabot sa Europe, naabot sa Amerika nga naman. Tungod kay gisupak nila, wala sila makatuman sa balaod ni Moses. Pero mga higala, unsay hukom nila, mao nga gihukman sila nga mao ni sila hukom nila nga saman nagkatibulaag ang mga anak ni Israel sa laing mga nasod. Karon adto ta sa sunod. Dinhi na ta kaning ikaunom church. Okay. Mo ni sa importante kay karon ang church higala. Ikaunom na ni siya nga kapanahona, no? Inosente, conscience, dayon sa panahon sa human government, then family, then Moses, dayon church. Kala wala pa kamasayod nga ang Old Testament, wala gisulatan diha, mga hintil, tanang gisulat sa diri napita mga Hudiyo na, mga kaagi na sa mga kaliwatan nila Abraham. Dinhi sa church, dinhi karon importante kay ni. Unsa man ang church? Si Jesus Christ mo'y nagtukod sa iglesia. Namatay siya sa Book of Acts chapter 1, diyan nagsugod ang church. Diyan nagsugod ang church, mga higala. Sa Book of Acts. Nagtukod siya og iglesia. Dinhi nga time, wala pa'y iglesia. Dire, doon na siya gitawag og church. Higala, ingon din Episo Kapitulo 5. Atong basahon ang Episo Kapitulo 5. Episo Kapitulo 5, 23. For the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church, and He is the Savior of the body. Unsa kuno? Si Kristo maoy ulo sa church, sa iglesia, mao say manluluwas sa iyahang lawas. So, kaning church mga higala, mo na giningon din nga siya mao ang pangutana kinsa man ni ay si Jesus Christ. Si Jesus Christ mao ang promise nga seed. Si Jesus Christ diri pa lang sa innocence sa Genesis chapter 3 verse 15, gisaad na ni siya nga dunay promise nga usa ka tawo nga kaning tawhana pinaagi aning tawhana ang tawo sa kalibutan makaangkon og kaluwasan pinaagi sa iyahang dugo. Pagpaula sa dugo. So, dili ka maluwas, pinaagi sa balaod ni Moses. Dili sa kamaluwas, dili hinapit. Dili sa kamaluwas, dili sa panahon lang Noah, sa arka. Ang atong kaluwasan karon mga higala, kini, si Jesus Christ. Unsa man na, kung imo kuno siyang saligan,
imo siyang tuhuan nga siya nagpakamatay sa cross, unya ang iyang dugo, iyang giula, pinaagi sa imong pagtuo ato. Ingon ang Bible, makaangkon ka og kaluwasan, mahimo kang member sa church, mahimo kang member sa body of Christ, body of Christ, unya, body of Christ, lawas ni Kristo. Karon ang church, mga higala, dili na siya relihiyon, no? Dili na siya Roman Catholic, dili na siya Sabadista, dili na siya mga Baptist, dili na siya bisan unsa nga mga Mormons ba diha, saksi ni Jehova. Dili na boy gipasabot sa church sa Bible. Ang gipasabot sa church sa Bible, mga tao nga saved, mga tao nga nakaangkon kang Christ, mga tao nga mituo kang Jesus Christ, mahimo kang church, sakop ka sa iglesia ni Kristo. Karon, mao na yung purpose sa Ginoo. Nga naman, Brad, amutan ng ano man. Ingon ni Jesus Christ kuno siya gitawag og Messiah. Sa mga Hudyo, Mesiyas, no? Manluluwas sa Israel. Unya, ingon ang Juan 1, atong basahin ng Juan 1, kapitulo 1, versikulo 33. Og ako wala makaila kaniya, apan ang nagsugo kanako sa pagbautismo sa tubig, siya miingon siya kanako, kang kinsa higit animo ang espiritu nga mukunsan ug mupuyo sa ibabaw niya, kini maong magabautismo sa Espiritu Santo. Ug ako nakakita ug nakapamaton nga kini mao ang anak sa Dios. Karon higala, ingon ang mga higala na nga mga Muslim na Jesus Christ dili kuno siya Dios. Karon kung ikaw ingon ka anak ka sa Dios, unsa may pasabot anak? So doon na kay gahom sama sa Dios, kay kaliwat man ka sa Dios. Buot pasabot, anak siya sa Dios, usa siya ka Dios, mga higala. Karon, Jesus Christ, nganong importante kayo nga maluwas ta kay di ba diri sa Adan sala nga ilahang kalag. So, ang atong nakasala, ang atong sulod, bisan pag unsa ka maayong tao nimo, yung ka nga maayo kay kong tao, maayo kay ko manggihatagon ko, maayo ko sa mga silingan, sige kong ulis akong tithes, nindot na siya. Okay kayo na nga imong himo, no? Grabe kay ka, masimbahon kay ka. Pero dili na maoy makaluwas nato. Kaya nga naman, doon na naman tayo problema sa sulod. Bisa pag unsaon ni magbuhat, doon na problema ang atong kalag. Kaya nga ng Bible, ang atong kalag nawad-an sa Holy Spirit, dinhi pa lang. Mao na nga nagkinahanglan ta kang Kristo. Kaya nga ng Bible, makaangkon lang ta sa balaang Espiritu kung magmudawat ta kang Jesus Christ nga atong manluluwas. So sabihan nga midawat ka, naangkunan nimong Holy Spirit, nahimo kang sakop sa lawas ni Jesus Christ, nahimo kang sakop sa church, karon luwas na ka, kaya ang imong kalag nakaangkon og balaang Espiritu. Igala. Karon, mga igala, daghan kayong di mo tuon Jesus Christ mao Dios, no? Example niya na, okay, ang Diyos, tinuod, usa ra ka Diyos. Mao man gidibatihan og pagayo. Ang Diyos, ingon siya nga doon na siya gitawag og gitawag siya amahan. Okay, mo na siya Diyos, ha? Gitawag po siya og anak. Gitawag siya og Espiritu. Amahan, mao ang amahan nga duha sa langit. Ang anak mao si Jesus Christ nga nanaog dinhi sa kalibutan. Ang Espiritu mao ang Holy Spirit nga kung mudawat ka ining anak, ang Holy Spirit mukunsad sa imuhang kasing-kasing, sa imuhang kalag. Ang imong kalag karon dunay Holy Spirit. Karon ini kamatay nimo, muadto kag langit. Kaya naman dunay Holy Spirit nga nagpuyo nimo. Yung na Bible nga once nga magsunda kay Holy Spirit, dili na mawala. Dili ka maluwas sa aning balaod ni Moses. Unsa may purpose sa balaod ni Moses? Ang purpose niya na para ang tao mo ilang nga dunay makasasala ang tao. Para mo ilang tao nga ay ang balaod ni Moses para makita kita nga unsa ginita kapag ka makasala. Mo na nagkinahanglan ta og manluluwas mao Jesus Christ. So mao ni siya ang church, mga higala. No? Kita niyo na, church. Panahon ni Moses sa panahon karon.
Ani ito sa atong doktrina. Pero Brad, unsa man giangay na itong buhaton? Simple lang. Ang church, mga higala, dili nimo na makita sa Old Testament. Dili mo sabot nga, dili na ito nakabasahon. Ang importante ka na. Pero, ang pinaka-doktrina nimo, kung imo sabto, naakas sa mga sinulat ni Apostol Pablo. Kaya naman, si Pablo mo'y nagsulti unsay church. Si Pablo mo'y nagpasabot unsay lawas ni Kristo. Ang iyang mga sinulat mo'y nagsulti unsay kaluwasan karon pinaagi sa grasya. Si Apostol, kasi na, Apostol Pablo. Apostol Pablo mo na hisgot may tungod sa Jesus Christ. Pagkapanhaw niya, okay, gisugo niya si Apostol Pablo. Okay, Apo Pablo, himuon ta kang ikaw maoy apostol sa mga hintil. Kani mo si Jesus Christ. Okay, Jesus Christ nagpalan na sa krus. Human, okay, doon na tayo 2,000 katuig. Gikan dinhi, paingon sa ang church karon mga higala, doon na 2,000 katuig ang panuigon. Okay, atong sabto na. Ato siya panahon ni Uban dire. Panahon tali Uban. Dirigi ka ni Adan hangtod sa panahon ni Abraham, ingon ang sumal sa pagtuon, doon ay 2,000 katuig. 2,000 katuig. Adan, paingon ni Abraham. Gikan kang Abraham, paingon kang Jesus Christ, ingon ang Bible, doon na po'y another 2,000 katuig. Sumala sa pagtuon sa mga Bible scholar. Karon, gikan kang Jesus Christ hantod sa church. Pila na may kipagasugod ang atong kalendaryo sa pagkatao ni Jesus Christ, Anno Domini, in the day of the Lord, sa iyang pagkatao. So karon doon na tayo 2,000. Karon pila na may gikan dinhi, paingon dinhi, doon na po tayo 2,000 katuig. Karon unsay pitsa karon 2021. Gikan dinhi, hantod karon dinhi, doon na tayo 2021. Ingon ang Bible, igala nga, human sa church, dunay sakgaw. So, na sakgaw, brad, rapture. Tanan nga na member sa church, tanan nga mga saved people. Kung sa man ang saved people, na nakaangkor ka kapasayloan sa masarap, pinaagi kang Jesus Christ, naluwas ang imuhang kalag. So, karo anak na ka sa Ginoo. Dadoon ka sa langit, ingon ang Bible, itong pinaagi sa rapture. Okay. Karon, human sa rapture, igala, doon na isang taong tribulation period. Ika-unom, ado ta sa ikapito. Ikapito. Rapture church, kwaon sa Ginoo dahil ang tanong mga anak, lalos pangano, dalos sa langit. Karon, ikapito, mao ang tribulation period. 7 years, sumalas pagtuon, doon ay 7 katuig nga kasakitan. Gala, dunay 7 kuno katuig nga kasakitan, ingon ang Bible. Tribulation. Human sa rapture, dunay 7 katuig kasakitan. Pumunta na, kinsa man itong maapil sa dakong kasakitan? Mo din pumunta na karon. Kinsa man ang maapil sa dakong kasakitan? Ang maapil sa dakong kasakitan, mga higala, dinhi, ingon dinhi, dunay 7 katuig kasakitan, naa dinhi ang Antikristo. Siya may maghari ani. Ang church wala na. Kinsa man ning moapil ani nga dakong kasakitan? Ang moapil ani nga dakong kasakitan kadtong wala mo tuo nga ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo ani kay Jesus Christ. Nga ang pagtuo nila ang kaluwasan pinaagi sa pagsunod sa balaod ni Moses. Nga ingon sila nga ang kaluwasan pinaagi sa imong pagbuhat o pagkamaayo nimo. So apil kan ini nga apil sila ni ini nga dakong kasakitan, mga higala. Karon, mugawas ang Antikristo ani nga time. Unya, dili ka makapalit, di makabaligya kung wala kay marka nga size. Mao ni nga time nga grabe ang kasakitan, no? Ang dagat kuno mahimong dugo, ani nga time. Ang tubig mahimong dugo. Mga sunog ang mga tao sa grabe sa kainit. Magulan og ice og mga 50 ka kilos ang gibukaton. Dakong gutom, dunay 1/4 sa population nga mga matay tungod sa gutom.
maluwas lang ka ni ini nga time, saman, kung magpaputol ka sa imong ulo. Dinigisod sa Revelation, basta dili nimo ilimod si Kristo nga maoy Dios. So moro na imuhang pinaka-opsyon nga maluwas ka nini nga time kung dili nimo ilimod si Kristo. Karon kung dili nimo ilimod, sige putol ulo nimo, amo atog langit ang imuhang kalag. Karon doon ako ni grabe nga linog ani nga time. Unya ang bukid kuno mahimong patag. Ang isla mabalhin. Gala nya. Ani nga time, mao na siya pinaka delikado. Delikado karon. So na gamay tang oras no. Human ini higala dunay gitawag Armageddon. Mubalik ang Ginoo, dunay 7 ka tuig, mubalik gikan ang Ginoo sa langit, manaog nya magkaaway sa Antikristo. Antikristo niya pildihon niya ang Antikristo. Pagkahuman mga higala magtukod siya o gitawag og millennial reign of Christ. Okay? Unsa man ang millennial reign of Christ? Millennial 1,000 years. Si Kristo muhari dinhi. Tanan nga nagitabo sa kalibutan, human si Kristo muhari dinhi. Ani ito millennial reign of Christ o sa kalibo katuig mga higala. No, sa kalibo katuig. Pasulayon niya ang yuta kung siya mo ay muhari nga ang dunay gobyerno nga perfect, no? Wala nay gutom niya nga time, wala nay gubat niya nga time, dunay kalinaw, walay tikasan nga politisyan na nga time, walay sakit ang mga tanom, ang mga hayop, pati ang mga leyon, ang mga bitin, dili na ka mahadlok, dili na maag nimo, no? Wala nay lala. Nga naman, tangtangon ang tunglo, gikan dinhi nga gihatag niya ni Adan. Ingon na gino, tangtangon ako ning tungluha, dinhi, aning sa kalibo katuig. Ang edad sa mga tao, mo edad og taas kayo, 800 years, 900 years. Ani nga tayo mga higala. So karon, asa may pilion nimo? Nga, maluwas ka karon, pinagis mong pagtuo kang Jesus Christ, o gusto kang mo-appeal sa tribulation period, nga magpaputol ka sa imong ulo? Muna ipili karon kay dili sa balaod ni Moses dili man ka maluwas. Kisa may makasunod sa tanang balaod ni Moses, Bible tinunglo bisan kinsa nga masipyat so sa kabalaod ni Moses. So dili ka dinhi nata kang Jesus Christ. Unsa may ingon sa 1 Korinto kapitulo 15 bersikulo 1 ngadto sa 4. 1 Korinto kapitulo 15 bersikulo 1 ngadto sa 4. Karon ipanghibalo kaninyo maigsoon ang maayong balita nga giwali ko kaninyo nga mausap ang inyong gibarugan nga pinaagi usab kaniya nga mga luwas kamo kung patunan ninyo nga magkadunayon ang pulo nga giwali ko kaninyo gawas kung ang mintunga kamo walay pulos. Kay una sa tanan gitugyan ko kaninyo ang akong nadawat usab nga si Kristo namatay tungod sa atong mga sala, sumala sa kasulatan, o gilubong siya o nabanhaw sa ikatulog adlaw, sumala sa kasulatan. So, maangkon nimo ang kaluwasan kung mutuo ka si Kristo namatay, si Kristo gilubong, si Kristo nabanhaw, nan maangkon nimo ang kaluwasan nga libre. Karong pangutana, luwas ba ka? Nakasiguro ba ka sa langit human sa kamatayon? Mo ni pangutana. Napata? Pila ka minuto? 5 minutes. So, napay gamay nga mga higala, no? So, muna pungutan na karon. Luwas ba ka? Nakasiguro ba ka sa langit human mamatay? Karon may higala, wa man ta masayon kay dunay pandemic. Daghan ka nga matay tungod aning COVID-19, no? Wa ta masayon. Inya, may lang ini kamatay na to nga wala na ang Bible nagisgot kay ini kamatay na to, doon na tay adtuan. Doon na duha ka dapit nga tuan, impierno o langit. Karon gusto ka moadtog langit, ingon ang Bible, ala, dawata sa ligi Jesus Christ nga imong manluluwas. Karon, ingon ka nga, okay, akong dawaton sa ligi, pero sa uman, okay, sunod na ko, maghimo ko kamay pag-ampo, nya ikaw karon nga maminaw ini, movie ini, nya sunod, maghimo ko pag-ampo, sundang ako nga pag-ampo. So pag-ampo ta, palihog sunod. Ginoong Hesus, akong gila nga akong kaugalingon usa ka makasasala. Unya gituoan taga Ginoo nga nagpakamatay sa krus bayad sa akong mga sala. Pasaylo ako sa akong mga sala, Ginoo.
Hinluoy ko Ginoo sa imong hamili nga dugo. Dawaton ti ka ingon nga akong Dios o manluluwas Ginoo. Salamat sa kaluwasan nga imong gihatag kanaw karon sa ngalan ni Hesus. Amen. So igala, wala naman tayo time. Salamat Ginoo. Inaot nga mulay ka. Dayon subscribe, unya share kay matag kada semana dunay mag-upload mi og usa ka video tugot sa Ginoo. Maayong adlaw kanatong tanan.